Day na day piling gwapo karon day no nga nagpa-color. Ay Diyos mio day gisalot na ko ni siya sa ako ang pagka-busy. Kay lagi dili na ko ni pwede palibaran day kay VIP ni diri sa moang lugar. Ana lang na yan sa nina day marag okay day pero VIP ng Tigulangan diri sa moang lugar. Kay lagi day kaya na niya paliton ang amo ang tibuok barangay ay please lang. Mo na pag makakita gay mo ng Tigulangan day bawo jud mo ana day. Kay kung di gay mo mubaw ana day ay na. Di na jud mo katungtong diri sa moang barangay day. Bitaw day uy mosayom ta kog uli og balik sa Iligan City ani. Unya ni hangyo man si Paderlan ako day nga di sa kunya paulion day kay lagi magpa-color pa daw siya ang buhok. Mo nang nagpaabot pa ko sa Tigulang day kay lagi day nagpagupit pa siya dito sa Aurora. Kay lagi day gusto na ko siya patupihan daan usan ako siya koloran. Mo nang wasa ko ni balik sa Iligan ani day. Kay ako sa siyang koloran day kay lagi day sige reklamo sa Paderlan day nga na puro uban na daw ang iyang buhok. O di ba day di kadawat siyang edad. Kay gusto jud niya pa ituman ang iyang buhok. Ay tagaan jud kog trabaho ani ni Paderlan tungod siya kapiling gwapo oy please lang. May gali day nakanak pa si Paderlan og buotan day nga musugot sa iyang request. Og maura day to no by mo oy.